Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Okay. Isakitan ko sa kong nabati karon. I'm sorry. Nagtuo man gud ko nga may katungod ako sa tanan diha nimo, but I'm wrong. I'm sorry, Dennis. Ang may day ani nga ron wa ko mahilabtan dinhi sa imong mga butang, dili na ko moali dinhi. Unsa to? Dili na ko mutunog dinhi. Nangilabot ka ba sa kudayon? Nagtuo man gud ko nga may katungod ko sa tanan mo mga butang. Nawaw ko kay wa man day ko ikatungod. Baga na kay kog naong. Nadanghid ka unta, nangutana ka unta. Umanan! Nawaw na ko! Hindi na ako mabalik din eh! Kung nananghid ka pa, kung nangutana ka pa, sultihan taunta ka nga kanang kwartaha para na sa atong kasal. Gana sa manay ang atong kasalbi. Sa kasal, be. Yambi alam ba mo. Lakaw ka! Lakaw na! Badia! Kano sa tapakasal? Munaan ba na ako ng kwarta? May gusto na akong humas sa itong kasal at doon ay tamo puyo sa batahom o bag-o na itong bahay. Abi ni mo, kung may baho sa earning, nga may plano na ka magpakasalta, malipay gid siya. Kaya apurado na pa kayong imong suod nga amigo nga magbinyo na ta. Hmm? Nganong may asto mo ng imong nauhan eh. Akong sultihan si Erning ha? Ako'y sulti niya. Si Erning? Oo. Nahipawagit ko kung kinsay labing malipay nga mahibang magbinyo na ta. Wa na'y lain. Si Erning nakidna. Honey? Honey, ano ka? Honey? Ligo pa ko. Ano ka? Pagkapatid niya sa nga ni Erning, nausap ang iyang naong. May hait ang iyang mga mata. Oh my God. Kadagan na ni kwarta. Walang di ko mahibaw. Ngayon mga nagnegosyo sa Dennis. Unsa kang negosyo ha? Kamakton ka ba ng biyahe, Sarge? Pinmaninti mo na Bulyo. Isa na indapitas Pilipinas. Kung ang bus o mga jeep na long distance ang biyahe, kunya may sakay nga military. Mahadlok mga sibilyan nga musakay. Hadlo pa apil sa ambos. Tara mo laos ang tarita? Oh, ang atong CEO ray mihapit sa campus Tacloban. Ihato di siya si Yui sa Tuminamos, Santa Rita, Samar. Sarge, Unsa man guri? sukad ba karon ba? Nitabong nakabuwag mo sa Captain Dennis. Karon pa ginitabo, di ba? Sa akong nibawan, murag... Una ka niya serbisyos military. May kuha man siya advanced military course, di ba? Samtang ikaw, ni-graduate ka pagka maestro, ina-eskwelahan ka trabaho, niya hinong ka sa militar. Sa bagay, graduate sa dinon kag ROTC. Pagkita na ko sa photo album nga na sa imong papay nga nag-uniform sa mga mura sa ikaw, porbida. Si papay noon mo, army noon to niya, ikaw PC. Retirable na si Papa Miguel. 1 year sa dili pa ang retirement, destino na siya sa ato. Dili ang dito sa Mindanao. Next year? Dili, sa susunod pag ituig. Tungod sa inyong kasuod pag maayong sardinas ba? Nagpapal na siyang mama sa sa imong maginikanan.
balik ka na itong kisgot sa Dennis, ha? Okay mo kanimo, Sarge, ha? Grabe kayo mo kasuon, eh. Bida. Ngaron, Sarge, nga nagabuwag mo sa Dennis. Sa'yo gibati ni mo. Sarge? Nag-istorya ta, ha? Di daw kamtingog niya. Nag-istorya ta? Uy, Sarge! Unsa ka, uy! Okay. Sabot ko mo kay gana mo isgutan, Dennis. Tinawad, Sarge. Walang ko lang ako. Lingaw-lingaw lang ba? Papawas laay ba? Bingaw ka ni Napita. Pinirban takluban taon. Di mo sa pa nagbasis mga NPA, di ba? Bida, gipatul-ag yun nilang lugar na madamil di o katong niyang bana nga Sir Ferdinand. Kuyaw Diyos ambos ni Napita, eh. Mau din ni dampigan. Maaw kayo. Ugnaw pagigangin. Ay, tagoy-tagoy lang ko. Ning, tagoy-tagoy ko na nga. Wa ka na yung sigarilyo, oy. Wa na yung sword. Kahan na lang ni. Ayaw na lang pa ni karilyo, oy, Han. Sigurado gid ka makanser ng sigarilyo. Ay, Diyos ko. Nagkabangi day mo, Sir Erning? O sa may yung kikabangian? O dengo kay ka na nga nag-isgot ko siya, Han. Han, unsa na kinyong kikabangian? Nina ko gusto may bawo ka pa ng bahina, Julie. Tinuod yun? Uwa na si Erning din, he? Hain mo siya. Ay kalain ha. Gusto lang kong mahipaw. Tuwa Samar. Hala. Balita na ba kayang summer nga NPA infested? Ador siya mamatay dito. Hilom, Dennis. Uy! Wa pa ka rin siguro. Di sila makaabot sa ilang destinasyon. Ambusan sila. Dennis! Mahurot silang kamatay. Taas yung gisubay na itong awa-aw kay Sarge, ha? Yahay kayo na itong mambusan, eh. Kaigo kita. Bantakin ang agtang ko. Yawan ba? Kamong naa sa top load. This is Sergeant Ernesto Martin. Ice. Sarge, ice! Pasit, Guryo. Ice. Ice kindi. Pero nga, Guryo. Ice. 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 Diyos ko! Ning! Ambusing! Iambusan na! Ning! Oo! Saan ba ito ka ba ito? Hold your fire! Hold your fire! Ay, buhuhan iya iroy ni Boto Androida. Ore-ware ka man, Guryo. Kasi ipasabot na to. Okay rin ko na, eh. Buturan ligid sa kyanan. Tinoon ay sangkay! Android ang ni Botog, eh! Ay, lagi Android dalaan ni Boto. Ay, ni Botor ligid ni Roida ra. Dili Roidas kabayo, ha? Roida ligid. Abi na kong ambos na. Ha! Bantayan na itong palibot, Guryo. Ina ang pipila ka mga sibilyar nga magpabili lang sila din hiyaw dili ang mahadlok kay bantayan na to sila. Bade! Manggawas na! Bantayan na itong palibot sa tamagili sila gligid! Lechon mga sangkay! Ayaw lang ko makadlok, ha? Dini lang ka mo sa among sakyanan, ha? Ka mo sa sakyanan, ha? Dila mo! At tumis gawas! Magbantay kami samtang ginayayat pang Roy Dining Boss mga sangkay, ha? Ay, sige, salamat sangkay. Waray sa bayan, mga sangkay! Waray sa bayan! Honey, happy ng 12 noon. O saman? Matuto sa gawas mga on. Okay, tana. Oh, ang telepono. Tubagaw na. Hello? Ay, mayong udto. Si Julie tingali ni no. Nang kunching? Palihog ko ni Dennis Day na. Oh, di anang. Oh, si Nang kunching. Hello, ma? Sorry, Dennis. Basig na kasamo ko. No, wag ka magkasamok. Numalakaw na hinon, Miss Julie.
Sabi ato ka niya, uma. Nanawag ko dito sa imong office, pero wa ka di ay dito. Mangutana lang unta ko kung nagkasulti ba ka mo ni Erning. Ngayang ako siya nga dilibo dayon sa Samar. Pero wala ko siya bada. Bidayon din siya, makunsing. Unsa may, nahibaw ka ba unsa hinungdan sa iyang desisyon nga mobalhin sa Samar? Kuwan, kini... Isulti ba siya ni mo? Uwa man. Mao ba? Mao ba ka? Sige, sige. Dennis, again, sorry good kaayo. Uway kaso, makunsing. Sige, bye. Bye. Nagtuko ka. Laom ka gihuna-una. Dennis, nahibaw kong naapektahan ka sa nahitabo ninyo ni Erning. Bisan pa si mong kipanulti kanina, dili ka to tinuod nga gusto kang may mahitabo sa suod mong amigo. Naa ka pa sa impeto sa imong kasuko. Pangitaw niya paagi nga makontak ni mo siya aron mapatch up mong duha din. Dili na, Jory. Hindi ko gusto masakitan ng gihapon. Honey, Gidool ko na siya. Gihangyon ako. Gisakitan ako. Nayobos lang ko siyang giperulti. Kung ganahan siya o siya mo'y magitag pagi. Kapag kauli ay mi. honey, pride na. Ayaw pa diktar si mong karpo. Tara. Dennis, Manglakaw na ta. Aon saman, manglakaw ta o dili kay mula ko sa lagos kampo. Okay. Sige, tana. Okay mga sakay, magkalarga na kita. Okay na, sige. Ning? Ning? Clear! Clear! Okay sakay, larga na ta. Murag hapon na kita makabutan is tuminamo, Sarge. Bahala ko sa oras sa guryo. Basta maabot ang tambuhi dito sa campus Tuminamos. Kadali la, aada na. Dali, sakop dayon. So dayon. Tinuod gud ngay, anabuhi ka pa, kaliwana. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.